Dili man na imong sala, binuhat na sa yawa, maunay bantayan ang COVID mo. Dala dito aron matakdan ang mga demonyo. Ang COVID mo padaghana dito aron makaamgo ang mga demonyo. Dili man na imong sala, binuhat na sa yawa, maunay bantayan ang COVID mo. Dala dito aron matakdan ang mga demonyo. Ang COVID mo padaghana dito aron makaamgo ang mga demonyo. Ang COVID